Gireklamo sa mga residente sa Rosalina 3, Barangay Balyok sa Davao City ang kalit nga pagkawala sa supply sa tubig sulod na sa pipila ka adlaw. Ani ang balitang barangay ni Jandy Esteban. Dinhi sa Rosalina 3, Barangay Balyok sa Davao City, problema ang tubig. Kini gipaabot sa mga residente sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Sukad niadtong Biyernes, nakasinati ang mga residente og kalit kapag kawala sa aga sa tubig. Rason nga iyahay sila og pangitag diskarte nga makapundo. Ang uban ginasalod na ang tubig ulan aron dunay ipangbubo sa kasilyas ug panghugas og plato. Tulo ka adlaw nang nakasinati og way agas sa tubig ang mga residente dinhi sa Rosalina 3, Barangay Balyok. Kagabi daw nibalik ang agas sa tubig pero karon wala na po'y agas. So sumala sa mga residente, wala. So maglisod gihapon sila sa ilahang mga panginahanglan sama sa pagligo, paghugas og plato. Si Nanay Remedios, padungunta kuno maligo, apan kalit lang nga nawala ang agas. Unsa ka lisod way tubig, ma'am? Na, Ginoo ko, may pagway suga. Magsiyarta, mga baka, way ibo-ubo. Imbis maglakaw ko gahapon kay nakoy atuan unta ang pamasahe nako gipamalit na lang na mog tubig. Karon maligo unta ka. Maligo unta ko, abri nako. Nawa naman po di ay agas. Sumala sa mga residente nga doon naman daw rasyon sa tubig ang Davao City Water District sa lugar. Apan dili paigo sa kadaghan sa residente. Nadugay sa pagsuta ang DCWD kung unsa gayon ang inungdan sa kalit nga pagkawala sa supply. Na-restore na nato ang ilahang water supply. We really apologize if it took us some time. And by Sunday, nakita na nato unsa ang dahilan. It's natay isa ka defective na PRV or pressure regulating valve na motoy naga-block no makaabot ang tubig dito sa may Rosalina, and we were able to address it yesterday, but as of right now we're still monitoring ang system kay naga-stabilize pa manggod ang ato ang operation. Basin usab kuno dunay posibleng leaking nga makaapekto sa ginaserbisyuhan sa Lubugan Water Supply System. Isa sa ato ang ginatanaw karon is that naay possible na dako nga leaking in our Lubugan system that we have to expedite ang pagpangita ni ini. Kay kung dili magpabilin gihapon na mag low pressure to no water, not just Rosalina, Balyok, but other parts no na serve sa ato ang Lubugan systems, especially kato naa sa elevated portion. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa 1 Mindanao.